nagsugod na. Oh, ang answer ani nang halay. Nga, tanawa. Yo, what's up mga katsoyog, mga tsay, welcome back to my YouTube channel. For today's video, Sister Belike. Sa wala pa nakasubscribe, i-click na ang notification bell at subscribe button para ma-update ko sa akong mga video. Doon kabatasan sa mga magsuon mga katsoy, ang atong ikon karon. Una, ang ate nga nagpabasa sa iyang manghod. Tanawan na niyo. Isugay ang ate, iyang manghod yung bugok. Drop it. Yeah. Nakoy pabasa sa imo karon. Sa ako mga gipabasa sa kung sa unsa kung ipabasa sa imo adi-ari, nay mga pangutana dayon imo dayong ansiran. Sige ya, nagsugod na ta. Sige. Number 1. Ikaw basa. Naglaba si nanay. Oh, naglaba si nanay. Sige, basahan question na. Nag-unsa si nanay. Oh, nag-unsa si nanay. Mao ang pangutana. Unsa may answer ni ini? Nangalay na. Sinanghalay na. Namanggo din niyo makita diri o. Naglaba si nanay. Oh, basta ang pangutana. Nag-unsa si nanay. Oh, unsa may answer? Nanghalay na. Dili lagi nagalay na. So ang answer ani kay naglaba si nanay. Mao na answer, dili kinanghalay na, wala pa man si o man naman naglaba si nanay. O sige, diri tas number 2 ah. Number 2. Gibasa ang number 2. Nagpalit og pagkaon si tatay. Oh. Palit og pagkaon si tatay. Ge, basahan pangutana, basaha. Nag-unsa si tatay. Oh, unsa si tatay. So unsa man ang imong unsa may answer ni ini? Nagkaon na. Si nagkauna taka raman ka. Uy, makita man gud ara o tan-awa nagpalit og pagkaon si tatay. Naara man dira nakita naman. Suda sa kini mo tudluan. Uy, makita raman di are. Basta ang pangutana be. Nag-unsa si tatay. Oh, unsa si tatay? Unsay answer ni ini? Nagkaon na. Dili lagi nagkaon na. Ge, ang atong kuan ani ang answer ani is nagpalit og pagkaon si tatay. Oh, mao nang answer ha. Diri tas pangkatulo. Ge, basahan pangkatulo nga kuan. Nag-andam sa bag si kuya. Oh, nag-andam sa bag si kuya. Unsa man ang question diri, basahan ang question din eh. Nag-unsa si kuya. Oh, nag-unsa si kuya. Oh no. Oh, unsa man ang kuan ani niya? Unsa man ang answer niya ani? Nilakaw na. Answer. Naman gud ni o makita man gud ni o nag-andam sa bag si kuya. Otro tabi. Paningot pa ko sa imong kakuan ba? Ay, bugok ko. No. Okay, otro. Nag-unsa. Si nag-unsa. Dire balik ta dinhi sa imong gibasa kay murag wala ka kasabot. Okay. Sa bag si
kuya. O, nag-andam sa bag si kuya. Ang pangutana, basaha. Nag-unsa si kuya. O, nag-unsa si kuya. Mao ang pangutana ha. O, sa may, answer. Nilakaw na. Wala po lagi nilakaw. Taka-taka, ramang ka. Naara lagi diri makita. Answer aniya, nag-andam sa bag si kuya. Mao nang answer. Mao nang answer ha. Oh, dire sa pangkaupat. Sapot ako nimo ha. Gay, dire. Naghugas og plato si ate. Oh, naghugas og plato si ate. Klaro na kay na ha? Klaro na kay na. Nyog, sapot na ko nimo. Gay, saan pangutana? Gay, basa ang pangutana. Nag-unsa si ate. Oh, nag-unsa man si ate. Lagyaw-yaw. Lagyaw-yaw. Tako, ramang ka. Wala man nagyaw-yaw si ate. Diri o nakita dini o makita dini imo namang gibasa. Gidiri bay basaha utro ta bay basaha. Naghugas og plato si ate. Oh, naghugas og plato si ate. Unsa man ang kuan ani? Answer ani. Natanawa basaha ang question na basaha. Nag-unsa si ate. Oh. Nag-unsa si ate ang question. Unsa man ang answer ana? Nagyaw-yaw. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. Hugas o plato, mao nang answer, mao nang answer. Sapot na ko nimo. Last na ni nga question na, last na ni. Basaha, sabi. Nang Kusgasad na imong pagbasa, di na ako madunggan. nanganta ang mga bata. Oh, nanganta ang mga bata. Basta ang question. Nag-unsa ang mga bata. Oh, unsa ang mga bata? Nadya ha, tanawa. Nag-unsa ang mga bata. Mo nang question na mauna. Unsay answer ni ini? Nangapagaw. ขอโทษที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสารน้องกองแกงมะนองมะแนงมับปะลองปองแปงงองแงงในชีวิต Kapuy na ko sa imo ba? Ang answer ani nanganta ang mga bata. Dili may nangapagaw na. Sa mga kauy na sobraan naman kapag ka-bright. Bugok ka. Tapot na ko nino ba? Muna ang answer o tanawa nanganta ang mga bata. Paklaro na siya rin dili mo ma. Kuana ano na ganing gibasa? Ay, nako. Kaduha ka na maghugas og plato. Magtulod-tulod ba? Mga isog kayo, tanawa ninyo. Piyati, ikaw na ba maghugas sa plato? Tao, munta ka diya? Tubit ang paabe! Ano ka nga, nangugas mo ko kagabi eh. Pao, nagang buhanga ka? Nawa, pagkaunto, nilakaw ka. Pagkabuntag, nilakaw, gyapon ka. Ako, gyapon nahugas og plato. Nya, dapat, ikaw pag yun, magkuan, ikaduha, maghugas og plato. Ay, pag minurog ya, uy. Bala ka dyan pa nga, di ko pangugas din na. Vlog, ikaw buhanga ka, pagmin na ako. Mama, si ate, oh! Nawa, sumudig mama. Ako na yung hugas, ako na lang. Saan mo diya? Nya pala. Okay, mara to atong sister Bilek og ayok nga nakagusto mo ato. Og ayaw kalimot pag share, subscribe, hit the notification bell
aron ma-update ko mga video. O thanks for watching. Babos. Right, camera action. Sige, karon na magbasa ta ha. O, kani nga kung magipabasa sa imo na ay pangutana. O, sige. Dayon, imo dayong ansiran. Sabot, number 1. Basahang number 1. Naglaba si nanay. O, naglaba si nanay. Basahang pangutana. Nagunsa si nanay. O, ang pangutana, nag-unsa si nanay. Isam-sam po, kay mura na po balo na po largo. O, katong gito doon niya, di ba? Karon po, kay isam-sam na po yung namali. Ano na ba sa step na po siya nagbasa, gini kay kapadali-dili kay kabasa na. Camera action. Sige, ako'y pabasa sa imo karon na. O, dinis ako mga gipabasa sa imo na ako'y mga pangutana. Dayon, imo din tong ansiran. Kasabot? O, sige, tanawan, basahan na to number 1 na. Sige, ikaw basa. Naglaba si nanay. O, sige, naglaba si nanay. Ang pangutana. Basa ang pangutana. Nagunsa si nanay. O, ang iyang pangutana, nag-unsa si nanay. O, so, unsa man yung answer ana nga pangutana? Nangalay na. Nakaramang ka. Ang naamang gudi ari, ay natanawa yung story, ay tanawa yung istorya ha, naglaba si nanay. O, ang iyang pangutana, nag-unsa si nanay. O, unsa man imong answer aning pangutana niya? Nanghalay na. Wala palagi nang halay, makita man din ni. O, tanawa, o, klaro kay naglaba si nanay. Na, wala pa ganit na nagkuan, sugod na. O, ang answer ani, nang halay. Inaw, tanawa.